Giapod-apod na sa Mandaue City Government ang ayudang pinansyal alang sa mga tricycle drivers ug operators. Adunay live report si Nico Serino. Nick. Yes lan, tabang kini alang sa ilang sektor nga nakasinati karon taliwa niining problema sa padayon nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Sa Subang Dako Sports Complex, gihimo ang distribution sa ayudang pinansyal sa mga tricycle drivers ug operators. 5,000 pesos ang gipanghatag kanila gikan sa pondo sa city government. Ayuda kini labi na sa sunod-sunod nga pag-umento sa presyo sa produktong petrolyo. Gipanghinaot sa mayor, makatabang kini sa ilang sektor nga naglisod karon sa take-home pay. Usa ni sa sektor nga grabe yung kuan kay makita na to precious gasolina di na gyud kuan. Sa kapin 2,500 ka mga tricycle sa Mandaue, 957 ra ang nalakip sa payroll. Ang uban nagkadoble kuno sa lista. Apan gipasalig nga hayan na pay second batch sa distribution. Kailangan tayong second batch. Gusto ngayon, utog sa mahimo, matagag dito natin 2,557 Bisan taas ang linya, nagkugi ang mga beneficiaries aron makadawat sa ayuda. Dunay ginagmayng panaglalis nga mitumaw apan nasolusyonan ra. Gikalipay kaayo kini sa mga nakadawat kay makatabang karong panahuna. Kamay na lang kay kita sir, mapunta na lang sa gasolina. Kamay na lang kay sobra. Mao gina-epekto sir. Pila may matake home na nimo sir, pila taglimpyo nimo sa kadlaw. Di magsama sir ay, may lag mo limpyo 300, 400. Ko kay kitabang. Ako pasalamat. Kay naka kwarta ta gamay. Lan ang otorisado nga makaklaim sa ayuda kaganiha kinig yung mga naggunit sa franchise o ang operator mismo sa tricycle. Hinon mamahimo rang budawat ang laing tao bisan ang driver kung ilang mang gipaabang basta dunay authorization letter o IDs nga ipresentar. Samtang ug maadlawa dunay laing hugna sa distribution apan katuning wa makaklaim karong adlawa. Lan? Daghang salamat, Nico Serino.